Murag buang eh. Sige pangita sa tong seeds, asa seeds ma? Tuyok gyate. Nari sa Tara ko may. Ha? Kakaw nang gwapo ng mga anak. Dai. Yo, what's up? May adlaw siyang tanan diha mga katambay no. Karon adlaw nga Domingo, pitsa. Pitsa 26 na ta karon ninyo mga gano. So, another day, another life, another blessing na sa tatong tanan no. Karon kay kuan day, nami lakaw, nami tukar to podong sa kuan. Ito ay, ito dito dapit. So, opening siya sa basketball league sa usa ka barangay. Nya, gusto na ko i-share sa inyo ano nga. Daghan na jud ko pending yun. Akong daily vlog, bro, dili ta man daily vlog akong daily vlog. Kay akong mga pending videos ba. Sabi jud kay kadili yun. Nga kay kuan man gud ako nagsulti sa ni Aging nga. Di ako matog edit niya, anak yung mga lakaw yun niya. Saan taman ako ramang usa. No, medyo delay siya mga katambay no. Nya. Kuan sad kanang kasi ko ganahan nga kanang mag-upload ko niya. Wala gid ako matarong og edit or wala na ako ma-cut ang kanang mga medyo laay or unsa pa na diha nga kuan. Kay ganahan ko nga ang inyong tanawon nga video, quality nga video yung makita kay bisag mugbo ra siya at least dili makas yung oras ba, no? Kanang 10 minutes, 13 minutes di kayo kas yung oras na. So, orta siya. Ato na ko kay murag init na. Let's go. Ering, hapas nga. Iway. Salamat. Oh. Nalangay ko gaw. Gamit ni papa ni tatay amo lambo. Lambo. No, to nagkuan ako. Nag-resiko lang ko kay ora ma-afford. Lama guys mag-upload di ba? Ako ning videohan. Ako nang giuli ng uniform ha. Bisin mangutana mo wa giuli. Na video proof. Ako ang uniform ha. Asa dire nay kaninay? Kana lagi gipanganhay. Basta pa man eh. Basta kay impos nitong maogan ako. Mauga ra nagsulobod. Mauga ra nagsulobod. Ulira. Ang tanuna na gina ko sir. Nare sa kong kamot. No. Office? Mas ba mas. Ako man sa Mas? Oh, no. Nay. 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 May tao. Ya. Pareho ko sa mas ni papa ni mo kuya. Mas sa imong papa yoyo. Mas sa imong papa. Mandara gihangir daw sa taas. Pila ni? 85. Mahal lang. 25? Kalian crop? Ano? Kano? Asa ba? Kani? Kana ba kana? Para bugnaw na rin. Kana jero kana ribbon jero. Kani? Oh, katong ribbon ba gani ha? Laro rin sa mga ribon. Kaya dising kana dising. Na. Pati nindot. Okay ron? Dito tas bati na so. Kaso ikaresult yan ha? Ano kayo ba? Kana kana. Rainbow ba rainbow? Tuta ko na bi. Wala ang balance. Bati nindot. Hindi tas bati na. Na. Okay ra? Bati lagi nga. Bati gawon na lang sa loob. Doa daw. Shout out. Shout out. So, ang ano da? Kanila inay. Pwede ilista? Ilista. Ilista lang. Ha? Bili na mong wallet. Oo. Bili mo ng wallet. Bili wallet mo sir. Ang bag bro. Ano nga lang kinig ka ito. Ara dai nay. Akarang kay kagutang ha. Oh, yung uniform mo katambok ra ba ni? Buang. Tambok lang. Tarong. Unsa ang adlaw nga Domingo? Ikaduha na uling semana bautan mo ha. Unsa na adlaw Domingo ba? Adlaw wala ka Chico. Mahulay. Tara, Hindi ka nagabasa anak. Mga tao. Ambot. Wala assignment na. Assignment tayo. Sunod to kar. Pader na dia. Si Pader. Pader Mader. Ha? Pader Mars. Utang na balik ka. Na Pader. Unsa nang adlaw ni Pader? Mga adlaw ni Papahuway. Anong gitawag mo sa adlaw ni Papahuway ha? Assignment. Assignment tani mo ha. Okay ra may uniform sir.
Calvin Klein mo yung dabo ang ka. Dala kayo, yo, kayo, uniform ka. Black version. Okay, ro sir, sakto ro sa imo gud. Boy, ya pag urong ta Eminem eh. Who's this? Mr. Erwin! Snuff Dogg oh? Snap dog. Ganito eh. Larga na, larga. Rebo. Dito ba ko na yun? Lipad naman ng isip ko. Pag kung may isip. O pag naisip day. Ang tanong kung meron mag-isip. Taya. Feel the baking summer kay gaw. Malakaw din si Kuya ni. Ang duha ka tong maglakaw rin ah. Nitong og sintong. Bali-bali ba? Intong. Ibali ra ang intong. Nitong out, intongin. Ora sa basketball mo. Tong score din dali. Og tandi tong score. Dalan ba pa? Tutor is driven the ball. Tutor out. Tartin. Ataya. Di ba daw kumuklibat mong pliro. Tutor sa libat. Tutor maglibot. Tartin. Tutor din mo. Tutor out. Tartin. Wagi may tarong dua, di mga tao. Bantay, dua, bali, nagigit ka. Pining sa liga sa atin na zoom maning buwan. Ligo nang sakyan sa muso. Gamay naman, mara ko nung uwas ka kayo sa balsa. Nami diri sa ano? Tabugo na sa ila na tabugo nilingan. Dari niyo kini mi gwapo. Paabot naman yung magsugod ang parid. So, para dahil lang basketball court dere oh. Pero Ato daw sa kayang pero disdramir. Frederick. Kana Frederick? Ligo raman. Oh, nani dira dai. Nani ka dayo. Abi ko ikaw to naligo gikan yo. Tubig. Sabay mo na tubig na. Pagod na to. Gaudit, tubig. Okay. Kita gaway. Okay ka? Ako di ko okay, gutom ko. Ako din bugto kayo kilo, di ba utog. Kasara. Tama na may karaban. Tama daw namin magparit. Ay, loading ko gutom. Loading ko gutom. Okay na ka? Gutom ka? Oo. Langhag.
Okay ra gaw, lami na snack. Go Jay, go Jay. Okay ra ka dito. Okay ra gaw. Usap. Okay kayo. DJ Alpe. Wala kayo. Okay ra kayo. Ba't ang net kayo? Oy buang, babaw. Okay ra ka? Okay ra ka? Gutom naman ko. Dala ka idol. Okay ra idol. Okay ra ka? Awan mo siya. Apa niya? Okay ra noy. Okay na ko. Okay na ka. Sana all. Clean as you go ba? Clean as you go. Ipo sa basura ba? Ana ni kabuutan. Ana kabuutan namon drum ko ro. Oh. Okay. Ay, palabay dyan ang basura dapat. Kaya para one, nature friendly. Nature friendly, wow, nature friendly. Ay duloy. Yeah. Bobo. Ayaw nyo. Go sangay. Go. Taraw, ay dolo. Ay dolo ka na. Ako ay dolo. Taraw. Oh. La. Eh. Tutawa sa muwi ngayon. La. Uwi ko. Ikaw na Zion. Saya. Go Zion. Oh Zion. Hilak ni hilak. Okay, may hindi na siya kabili. Pwede mo na lang idol, hindi mo na lang idol. Dili. Hoy, okay na mo dia. Mana metik dia deh. Kau. Kilig ang bueng. Kilig ang bueng. Ay, kilig. Ay, kay Naldo, kilig. Ay, kilig kay. Oh. Ay, madali ko niyo. Kilig mga ga. Kilig no, kilig. Oh.
ni Muse. Go. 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 Ini power oh. Napawa sa naman ka. Uli na. Pulan. Sorry. No, kaway dulu. Oh. Tara di ay. Tara di ay. Go Shanghai. Go. Wow, Shanghai. Let's go. Yeah, let's go. Go. Hey. Tara deh ay. Jerman, selamat Jerman. Bye, hari nami. Sugam daw sebuah. Snack. Tong, gutom baka tong. Buangan snack ang buang Julia. Oh, iya po, gilog juice gani. Grabe. Okay nam sirog juice kung lagi mong yurot. Wah, iya. Dua gini. Isa ka dosina. Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog na. Wala. Oh! Ay, bigyan ako istorya ba? Yeah. Anak, Play. alam mo sa buhay, may maraming pagsusubok. Minsan, akala mo yan ang hindi ko pinapalik. Hindi daw ka nang ilum-ilum ka daw sa una, di ko ilum-ilum. Ikaw naman sinuot lang. Malay. Buang. Nagkaroon na dyan ate. Nagkaroon nagkalas dito. Sa una katong iyahang mga video sa una no? Karon. Sa TikTok? Oo, sa TikTok. Karon noon ka. Nagkaroon na. May viewers sa una no? Nagkaroon na dyan kalas. Pila kay kalas ron dito no? Ay, Domingo, meron ng kaya, meron isa. Huwag ka sila laro no. Yawa. Ay, dapat unsa daw. Muna mo. Ate man doon. Ikaw man. Ayos pa magaling yun para sa laing tao. Dapat. Paminawa ko sila para sa laing tao. Dapat din mong naong laking goal. Katapos. Apil mo na. Kaya ayun, pag ginawa ko dati ko. Babawin na. Ano ginagituya pa ni Buing mo nag-usab ni siya. Kaya nanay nga, masugtong tiga ko basta mag-usab ka. Usab gid siya. Iya. Ade dapat jero dag be true to yourself yun. Gaw. Pay saging gaw. Na aman. Saging ko na sir. Sir saging ko na. Saging. Apa ko ni mo ikaw tuwa? Magpapa ko nimo pa. Lagi taging. Nom. Kira. May. Dole rame para magilis. Kunya. Makar sih bodoh mo. At sa kumbira sa ano aga. Kauban na mo sa Damkor. Let's go. This is it. Kaon na ni. Wala ka amazing ang kutsilyo ba nilihok siya rang usa. Wow. Oh. Green screen. No. Hello. Ang kutsilyo lupa ang kutsilyo.
Dali ay kay gutom na ko. Apa na ko sunod. Dali ay. Init ay. Init eh. Pagpayo ano ka maga. Limuot. Rubo kay tiyo. Grabe rubo ka tiyo, di pa buli. Touch mo. Go. B-boy. B-boy. Kan ikaw no? Kaya pa gaw? Kaya pa? Kaya pa? Kakuya ni mo? Ano naman? Mukbang with kuya. Mukbang with kuya. Galay pa nang higaw? Kaya rin namin ito salamat. Hindi gago na dito. Gago. Ano ikaw? Congrats. Salamat ikaw. Salamat busog ikaw. Init na sir. Init na. Tuktuga ako nung kalihanon. Ang buntag no. Tinantanan din mga gadaray. Mana yung pamahaw? Kanila sa kuno pamahaw kay mahalang kilo sa isda. Daray. Ay ja. Paris lechon. So, nagpain na sir. Hindi lang tayo pakita saan pag-kill da pig eh. Kasi mga animal cruelty akta. Tara na eh. Igor agad. Hoy lain. Kining kayo ganiha dugay kini nahaling ri taon. Para kape na. Pumainit eh. Nawat may sideline. Lechon. Nawat may ka video ganiha kay kuan. May uwan. Ya, may gani karon kay nilaban ng panahon no. Linaw-linaw na pero dagom-dagom gyapon. Tangan na mo dag pisi para kasog mo wan tangan nag-atop da. Nita eh. Gamay na lang. Anok na lay ko nga ni. Piti-piti na ning kuan ron panit ron. Crispy kay naw ngo. Buak lang karon. Dikit siya eh. Well, pamba di pa mi kapasar guro sa para mga salay. Champion. Balik dali. Doy ka mabunan ta. Niadto ta. Ngaga. Panit sa lechon ni master. Ano? Nang lechon no. Knockdown. Goals kayo kumbate ka. Hello oy. Paitira oy. Hello kumbate. Hello, iras kung naonggo. Para yun. Hello oy. Di matabas-tabas gaw. Hello. Alagaw soy. Salamat gaw. Soy. Go. Batiag nang sa buang babay. Ala. Hangay goy. Hangay. Chili dog yun. Magkubos na ako. Ha? Guba man daan. Oh, ano ba? Daw, darong. Salamat ikaw. Sampings. Okay. So that's all for this video no, for this vlog nga karon ko ka paborog outro. So karon tani tapos no kay daw ko kagabi nga ko always mo. Nilare-lare ko dito sa ilang sir ug ilang sa balay sa Umigo. So karon ta ka paborog outro karon tani tapos no. So before tani tapos eh alam ko na bantayan no, nakabantay sad mo sa mga opening so sa mga opening sa liga no. Sa una ang pangwaon nga muse kanang kuan mga taas gwapa or unsa ba na anang basta gwapa gid ang mga muse nya taas puti ana. Karon ang requirement karon para ma-muse ka dapat ka mao ka mo sayog TikTok. If ka mao ka mo sayog TikTok matik muse largo. So mo sa tanan kadlaw mo sa tanan sa kani nga vlog nga gaano. Hope ko nga nalingaw mo, ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel. Ganoy TV, Anoy out. See you!